karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Sige. Kung dili ka mo gawas, makapanglimpyo ko din sa mong kwarto. Ako na lang ang mo gawas. Oh. Ano may alim magkadispultahan? Nalimot ka sa akong gisulti ganina. Ha? Kung musuod ka karon din sa akong kwarto, dili ka na makagawas. Unsa? Dili naman ka mamati sa akong isulti. Baliwa na lang nimo ang akong tingog. Kant, ay binuang diya ha. Nabi mo pagkasawa nun. Ngayon di ko na. Unsa problema ana? Ha? Imo ning problema. Kinayapag na ka. Wa man unta ko mayabag ba? Pero kamo ang nakaingon ini. Ikaw, kipirmi nimong sundon ang tingog ni Kuya Hans. Nahibawagit ka nga dili na ko mahimong balibaran ang sugo sa imong magkuwang. Ngayon dili man nimo may mong malibaran? Tungod kay gubot na. Gianad ka ng Kuya Hans. Kinahibaw siya. Nga madakan niya siyang hulga. Doon ako'y gibayran niya. Binuang na! Taod-taod na ka din eh. Taod-taod ng gilubong si Kara. Nya, magpadagi hapon ka ng iyang mga hulga ni mo. Kent, may mo pagdili ito maglalisbahin na ana. Dili na na mausab. So hangtod sa hangtod ka na lang magpaulipon ng Kuya Hans? Mauna niya akong kinabuhi. Ako ning sundon. Mahimo ni mo supakon kung dili ka ganahan. Mauna niya akong gusto. Unsa? Inuod ka? Na mauni ang imong gusto. Oh, mauna niya akong gusto. Busa, dili na to hasulod pang atong kaugalingon. Umaabot ka ng amahan sa anak ni Claire. Busa, baro kini, aron dili mo ubos ang akong pagtanaw ni mo, Kent. Wa ko'y labot ay isa. Kung muubos man na ay mo pagtanaw sa akong pagkatao. Kent, mahimo ba? Ayaw pagsunod sa ubang mga lalaki nga human sila pagpahimo sa babae. Ilan na lang ning gipasagdan. Wa ako mapahimos ni Claire. Disgrasya ang nahitabo. Wa gani ko makasiguro kung doon na ba'y nahitabo na mo. Mahimo ba? Ayaw ko hatagi ng mga katarungan ni mo, Kent. Dili mo mabdo si Claire kung wa pa'y nahitabo ninyo. Pero Ayesa, ikaw ang akong gimahal. Ikaw ang akong gusto. Bahawa na dispultahan. Oh. Ken? Oh. Tuwa na lagi. Lain sa ni problema nga itong atubangon karon. Ken? Ayasa? Namo din sa suod? Kaya doon sa ba pagawasan ako? Dili, Ken? Kaya pag tingali ka? wa pa ko manyabag. Tungod kinahibaw pa ko sa akong gusto. Kaya Ikaw ang akong gusto, Ayesa. Unsa pa? Taro ka sa akong utok. pagawasan ako. Ken, ablihin ni puntahan. Ayasa! Ipapriso ko. Tagusan mo na sa suod! Masi papriso ka. Ken! Ipapriso ko ining akong buhaton ni mo, Ayesa. Ansa? Kaya nga noon sa matibang buhaton, ha? Takot ka? Ayesa. Ayesa, ikaw ang akong gusto. Sa pabuhi ko! Buhi ko! Mas malabihon pa na ako nga mapriso kaysa magpakasal ni Claire. Ayasa! Ablihin ni pultahan! Kent! Ayasa! Kent, ako sa mo na sa son! Ayasa! Kent! Shit! Nangason! Nasa son si Kent ug si Ayasa! Ablihin ni pultahan mo sa bakit! Ayasa! Paggawas ko na mo niya! Uy, di unsa man ni Sir Ken si Ayisa. Nangason lakaw! Kuha ang yawi ni kwarto pagdali! Ay, wa magkumahiba ako nahain ang yawi ining kwartuha, ma'am. Siya ba yoy? Uy! Ato si Hans! Tuat tingali niya ang yawi sa kwarto ni Kent lakaw! Nak! Ang akong anak! Ipapriso ko man ini. Ipuhi ko! Ayaw ito ko ingay! Hindi maluoy ka na ako! Ano ikaw, ha?
Naluoy ka na ako? Ha, Ayesa? Naluoy ba ka na ako? Buhiin ako! Dili ka buyan. Bisag unsay mahitabo, dili ka ihatag ni Kuya Hans. Ken! Ken, maluoy ka na ako, Ken! Ken, BFF in town na! Maluoy ka! Ken! Mahal ka, Ayesa. Mahal ka. Ibaw ko nga mahal sa puli mo. Ken, ayaw ipadahinig na si Muna-una. Daotan ka na! Ipapriso ko human ini. Ken! Ayasa! Ken! Pablihinig ko tahan! Hans! Pablihinig Ken ang putahan! Naas sila sa susi Ayasa! Kent! Uy, pa silang giluok na mas imumanghod ang akong anak, Sir Hans! Yabag yung utok ni mga hurang! Kent! Kent! Noon naman ka! Kent! Pero kinahanglang ipapriso ko mo. Sagbahis ka, Kat! Nabuang ka rin, ha? Ayos ka! Agoy! Wala, nagkagway-guhay naman ita ng itsura ni mo! Pag mo Ayasa! Ha? Usa ba ka, Ken? Magpapatay ka! Ha? Uy! Hala! Usa ba gusto niya mo preso, ha? Gusto ko mo preso inang gibuhat ni mong Ayisa? Ha? Gusto na! Ang gusto na nagdugo na ang ilaw ni Kent! Gusto na! Sige pa, kuya. Sige pa. Kulagta pa ko. Ipapriso ko. Kung dilinjog ko niya mo papriso, ako nakuhaon si Ayesa. Nayabang na kitang utak mo! Ayaw ba? Ayaw na! Gusto na! Gusto na sir! Uy! Gusto na! Ayos na! Ano siya masukol mo? Gusto na! Dali, Ayisa! Ayos na! Pagtapis ining habol! Dali! Oh, Claire! At iwanan nang naamaw kong manghod! Uy! Ayos na! Sir Hans! Usaw ba na ni mong akong anak, Sir? Sir! Sod! Usa man? May nahitabo gid ninyo ni Ken? Ha? Huwag man. Ayaw pa baka! Kung unsa man ang gibuhat ni Ken mo. Kinahanglan iyan ni bayan! Uy, nahitabo na mo. Pero gigisi na ang imong sinina! Ayisa, sutihi ko kung may nahitabo pa ninyo ni Ken, ha? Ayaw dipinsahay ang nabuang kong igsuon! Wala yun nahitabo na mo. Wa! Tuhi ko. Akong nahibawas na noon. Ilisi na nagisi mo sinina. Kadaghan mo punog, Kent. Noon sa ka. Parang imo man ikibuhat kang Ayasa, ha? Kaslo noon tao niya imo ning buhaton sa laing babay? Manglukos ka og laing babay? Kent, di ba ko nimo madawat ka asawa? Tubag ako! Napugos ka lagi na sa pagpagkasal nako. Tubag ba? Ayaw ko ba tubag? Kung hindi ka gusto nga masakitan, nahibaw ka na sa tubag. Busa, ayaw niya ako pasuti, ha? Gayon na ulit, ani ko magpahabot ang pulis din, eh. Anong imo man itong gibuhat ni Ayisa, Ken? Nasudlan na ng utok ni magdemonyo. Ipapriso ko! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!